atong tanan, dalaygo ng Dios mga igsoon, nga magapadayon kita niining atong Metro Davao hiniusang pagsimba dinhi sa United Church of Christ in the Philippines, labi na sa Central District, sa Southern Mindanao District Conference. Payon kita nga mag-auban kamo mga igsoon, asa man kamo nga dapit sa Pilipinas, nga mag-uban niining premier program sa atong pagsimba online. Dalaygo ng Dios nga siya mag-giya kanato, kapanalangin kanato. Ining unang adlaw sa Agosto o unang Domingo sa Agosto, usab ang atong pagpasalamat sa pagsaulog o pagduyog nato sa pagsaulog sa anibersaryo sa UCCP GSIS or UCCP Ecumenical Church sa GSIS nga gipanguluhan ni Pastor Haydin Saga o Chairman Engineer Junit Harabi o kauban usab sa atong pagsimba ang Praise and Worship Team sa maong simbahan sa GSIS nga madasigon nga mangulo sa pagsimba o sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magkaandam kita mga igsoon sa magasimba kita sa pagpasalamat o paghalad sa atong tanang mga pagdaig sa buhi nga Dios. Narika mo, magsimba,
ug magyukbo kita. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios niini nga takna tungod kay despite niini nga pandemic nga ato ang nasinati karon gihatagan gihapon ta niya og kanang pamaagi kasagaran manggod sa atoa dili makaadto sa simbahan so tungod sa iyahang giya kanato iyatang gihatagan og kanang mga pamaagi aron mapadayon sa gihapon ang ato ang panagsimba. Og niining nga takna ato siyang himayaon og ato siyang pasalamatan. Tungod kay ang Psalm 100 nagaingon, shout for joy to the Lord all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios og ato siyang awitan, ato siyang himayaon. Ibalik nato ang dungog ug himaya pagpasalamat sa atong buhi nga Dios ug atong awiton ang Come Now is the Time to Worship. You can sing with us and ug ato sa awiton ang Open the eyes of my heart, Lord, and shout to the Lord. Now is the time to worship. Come
Tuod kita sa atong buhi nga Dios tungod kay siya lamang gayud ang ato ang pasalamatan, siya lamang gayud ang ato ang angayan nga dayigon ug himayaon sa kanunay tungod sa iyang kamaayo sa atong tagsa-tagsa. Let us give thanks to our Lord. And now let us sing Open the Eyes of My Heart, Lord. Ablihi ang among hunahuna o Dios. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. High and lifted up, high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. You high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. High and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see Yes, Lord, you are holy of all holy, Lord Jesus. Tungod kay o Dios, nahimo gyud nga nagpadayon kami Ginoo sa mga buluhaton na imuhang gisangod sa matag usa kanimo Amahan. Daghan kaayong salamat o Dios tungod kay imong gidasig ang matag usa kanamo. Gidasig nimo ang among mga church leaders o Dios nga diin Ginoo makahimo nga taliwala sa pandemic nga nahitabo o Dios. Gidasig nimo sila. Gidasig nimo kami Ginoo nga mupadayon sa pagbuhat sa buluhaton nga imuhang gisangod kanamo Ginoo. Daghan kaayong salamat o Dios sa kusog
sa mga talento, sa pag-provide bisan pa sa among mga gikinahanglan Ginoo. Daghan kaayong salamat o Dios. Wala kami pagkatagbaw sa pagpasalamat diha kanimo tungod kay Ginoo. Takos kagayod nga among pasalamatan Ginoo. O Dios, ginapray namo Amahan ang naa sa mga tagsa-tagsa kapanimalay Ginoo nga diin dili makahimo sa pag-adto sa imuhang templo apan Ginoo. Nakita nimo o Dios ang ilang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug hunahuna Ginoo nga o Dios niini nga takna ikaw gayud ang ilahang gipasalamatan Ginoo. Lord God, i-bless ang matag usa ka namo, i-bless ang tanan Ginoo nga o Dios dili magmaluyahon kundi mapadayunon Ginoo sa paglihok buhat sa mga bluhaton nga imong gigsangod sa matag usa ka namo. Tungod kay o Dios ang tanan imo lamang gayud, wala kami amo o Dios. Busa ang tanan Ginoo among ginasalig tugyan ug ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo. Amen. And now let us sing Shout to the Lord. I-shout jud nato ang ato ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. All of my days
O Diyos, ang magbubuhat sa kahayag nga walay katapusan. Tultuli kami sa among pagsimba karon, aron magdayig ug magpasalamat kami kanimo, ug himayaon ka namo sa among mga pagpamalandong. Tungod kang Hesukristo nga among Ginoo. Tahod sa Amen. pagbasa sa balaang kasulatan, gihangyo ang katawhan sa pagtindog. Akong pagabasahon diha kaninyo sa sinulat ni Salmista David, Salmo Kapitulo 31, versikulo 1 hangtod sa 5. Versikulo 15 hangtod 16. Nga nagaingon, Kanimo o Ginoo ako midangop. Ayaw intawon itugot nga kaulawan ako. Matarong ka, busa, luwasa intawon ako. Patalinghugi ako og luwasa dayon ako. Padangpa ako kanimo og panalipdi aron maluwas. Dalangpanan ko ikaw og tig panalipod. Tungod og alang sa imong ngalan. Tultuli og giyahi ako. Ilikay ako sa litag nga andam nila kanako, kay ikaw ang akong salipdanan. Gitugyan ko kanimo ang akong espiritu, o Ginoo, giluwas mo ako, kay Dios ka nga matinud-anon. Apan, sa imong mga kamot, ang akong kinabuhi, luwasa ako, gikan sa akong mga kaaway, ug sa naglutos kanako, kahimot intawon, kining imong sulugoon. Luwasa ako, tungod sa gugma mong walay paglubad. Humanagi panalanginan sa Ginoo, kining akong pagbasa. Palihog mong lingkod. Sugdan ko sa pag-ingon, o pagpangutana, unsa ba ka mahinungdanon alang kanato ang tanantang mga kasinatian? Magaampo ta? Labing gamhanan namo nga Dios, sa amo karong pagpamalandong, ablihi among igdulungog o kasing-kasing sa pagdawat sa imong mensahe. Hatagi kami sa imuhang kaalam o kahibalo sa pagsabot sa imong mga pulong, aron among masabtan ang kahulugan niini. Kini among hangyo sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Maayong adlaw kanatong tanan. Mapasalamaton kaayo ako sa atong Dios ug sa mga katawhan nga nahimong parte sa akong kinabuhi isip alagad ni Kristo sa iyang parasan. Ilabi na gayud sa UCCP GSIS. Usa kini kadako nga oportunidad nga makasangyaw ako sa maayong balita nga makaabot sa bisag asa mang dapit sa kalibutan. Pinaagi sa social media through video recording. Atol sa ika-47 katuig founding anniversary sa UCCP GSIS. Inubanan niining krisis sa pandemya nga padayon nato giasdang pag-aambitan ang mensahe sa atong buhing Dios nga nagauluhan. Ang dalangpanan, panahon sa kalisod o pagsulay. Mahinungdanon alang kanako ang tanan nga mga kasinatian. Magulanon man kini o kalipay. Mabugat man kini nga suliran o magaan nga kasinatian sa kinabuhi. Kini usa ka dako nga hagit sa pagpadayon pagkinabuhi nga anaa kang Kristo. Kay nagatuo kita nga walay imposible sa Dios. Tanan posible kaniya. Ang libro sa mga Salmo, usa ka tinigom nga mga awit sumala sa mga kasinatian sa usa ka tawo o sa usa ka katilingban. Ginabasa kini sulod sa templo aron sa pagsalamin o pagpamalandong sa mga katawhan sa ilang pagkinabuhi. Ang teksto sa Salmo Kapitulo 31, versikulo 1 hangtod sa 5, ug ngadto sa versikulo 15 hangtod 16, pag-ampo kini sa usa ka tawo aron panalipdan sa Ginoo sa iyahang pagkinabuhi adlaw-adlaw. Adunay tulo ka mga punto
ang salmista diha sa iyang pag-ampo. Ug mao kini ang unod sa atong pagpamalandong karon. Una, ang Ginoo mao ang dalampanan ug panalipod. Sa maong pag-ampo gipadayag sa salmista nga sa iyahang kalisod o bisan sa iyahang mga kaaway wala siya laing kadalampan, wala siya laing malig-on nga sandiganan aron siya kapanalipdan kundili ang Ginoo lamang. Ang pagpanalipod sa Ginoo muluwas kaniya sa nag-ungaw nga kadaot ni sa kaulawan o kapildihan sa kinabuhi. Sa akong kasinatian dinhin ining iglesia sa GSIS Matina. Sa panahon nga wala pa'y pandemya, ang iglesia mabtikon kaayo sa buhat sa pag-alagad, labi na gayod niadtong mga katawhan nga nagkinabuhi o nagkinahanglan sa atong mga pagpangga uban sa mga miyembro sa iglesia o sa mga mabtikong sayaw sa Turel Rasay. Nanungas kami sa mga lugar alang sa gipahigayon nga gift giving sama sa pag-adto namo sa Umbay, UCCP, Island Garden City of Samal. Taliwala sa ulan o sa kadangog sa dalan, ang tanan nagmalampuson uban sa proteksyon gikan sa Dios. Gibisita usab namo ang mga iglesia nga nabiktima sa linog ug usa-usab nga among giadtuan ang nahugmak nga balay sa Sea of Turil. Aron amo silang makomfort sa ilang mga pagbati uban sa pag-inampuay sa usag-usa. Nalipay kaayo ko og dako nga nakakuyog ko niining panahona. Og sa dihang miabot ang dili tiang panghitabo sa kalibutan. Nga mao ang pandemya, subok kayong palandungon nga miabot kini. Apan dili kita mawad-an og paglaom, padayon lamang kita sa pagdangop sa atong buhi nga Dios. Ang pagpanalipod sa Ginoo mao ang konkretong kapadayagan o kasinatian sa tawo diha sa pagkamaayo o gugma sa Dios sa iyang pagsangkap taliwala sa kalisod sa kahimtang niining panahona. Ikaduha nga punto mao kini. Pagpanugyan ngadto sa Dios. Ang buhat sa pagpanugyan ngadto sa Dios mao'y pag-ila sa tao diha sa pagkakasaligan gayod sa Ginoo. Bisan unsang kahangawa sa kinabuhi, mamahimong itugyan ngadto kaniya ang tanan. Masinati ang balaanong pag-amuma sa Dios ngadto sa tao. Nagalangkob sa iyahang pagsangkap sa mga inadlaw-adlaw nga panginahanglan ingon man sa pagluwas gikan sa kalisdanan ug pagpanalipod kanunay. Isip pastor, nakasinati usab ako sa ilahang pagkamatinugyanon sa ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Alang sa bulahaton, ilabi na sa The Psalms Band nga parte sa music ministry o sa tanan nga mga miyembro sa UCCP GSIS sa ilahang pagkamatinabangon sa tanan. Dili lamang financially, kundili moral support usab alang sa ilang pastor. Apan bisan pa man niini, malipayon kaayo ako sa ilahang generous o kaaktibo sa pagpangalagad sa atong buhing Dios. Ikatulo, ang pagkasulugoon sa Ginoo. Diha sa daang tugon, ang usa sa mga tahas isip sa lugoon, mao ang shepherding o pagka-faithful sa tao ngadto sa Ginoo. Uban sa pagsilbi o pagpahimuot sa Ginoo, pinaagi sa pagtuman sa kasubuan o pagpaabot sa kahingpitan sa mga saad sa atong Dios. Ang pagkamaayo sa usa ka tawo luyo sa kamatuoran nga dili kita perfect og daghang mga sayop apan padayon sa gihapon ang pagsalig ug pagtahod sa giila nato nga agalon nga mao ang Ginoo. Mao kini ang tingmailhan sa tinuod nga sulugoon. Ang mga sulugoon sa Ginoo mao kadtong mga matarong may kaisog sa pag-atubang sa dakong hagit sa kinabuhi niining panahona uban sa pagkamatinugyanon sa ilang kinabuhi. Nasinati nako ang kaayo sa Ginoo sa pagpahimutang nako dinhi niini nga iglesia. Sulod sa tulo ka tuig ug mo pa ingunay na usab ngadto sa ikaupat ka tuig
alang sa pag-alagad sa Ginoo nining dapita. Og diha sa katawhan, ingon nga sulugoon sa Ginoo. Og sa tanang mga miyembro sa ilahang pagdawat nila kanako, sa ilahang pagmahal nila nako. Ilabi pa sa panahon nato karon nga ang ilang pastor talag sa ragyod nila makita. Gumikan sa pandemya, nakita nako ang ilahang pagka masinabuton kaayo og pagka matinagdanon sa gihapon. Bisan talag sa rako nila makita, ingon nga ilang pastor. Apan naningkamot ko, uban sa tabang sa Ginoo, nga makahatag ko kanunay ug higayon diha kanila. Sa katapusan mga igsuon ko diha kang Kristo, limitado kaayo ug dili halayo sa unang mga Kristohanon, sanglit managsama lamang ang atong mga gisagubang nga mga pagsulay sa kinabuhi. Ug kapaitan, uban gayud sa kalisod sa atong kahimtang karon. Taliwala niini nga pandemya, ang atong dakong pagtuo sa nabanhaw nga Ginoo, dili ta niya pasagdan o dili ta niya biyaan. Siya nagahatag kanato og kalig-on kanunay alang niadtong nagatubang sa malisod nga kahimtang. Apan, padayon lamang kita sa pagkugi sa buluhaton sa atong Ginoo. Taliwala sa pagsulay sa kinabuhi o kitang mga Kristohanon makabaton sa kaisog sa pagharong sa mga kalisdanan o katalagman. Gikinahanglan gayud nato ang paglahutay kanunay sa pag-alagad uban sa pagsalig kaniya. Busa kinahanglan nga kita muduol sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo aron makasugakod kita kanunay ang tulo ka mga punto makapahinumdum kanato nga una ang Ginoo mao ang dalangpanan ug panalipod. Ikaduha, pagpanugyan sa Ginoo ug ang ikatulo, pagkasulugoon sa Ginoo. Kini mao ang atong pagpamalandong karon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mag-aampo kita. Dalaygon nga Dios, langit nun nga Amahan, gadol kami kanimo ni nga takna sa sayong kabuntagon diha sa among mga pag-ampo. So, pasalamat kay ikaw ang Dios nga nagapalahutay kanamo aron magmadaogon kami diha sa among mga ministeryo o mga buhat o pag-alagad sa tanang mga panahon o katuigan. Nilabay na o maabot pa kay ikaw man ang Diyos na nagalungtad sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong gihimo sa kinabuhi ug ministeryo sa UCCP Jesayes. Nga karon Ginoo, duyog kami sa pagdaig ug pagpasalamat sa maong ministeryo ingon nga simbahan nga ekumenikal dinha dapita sa Matina nga imong gitukod aron Ginoo mo himong dapit o mahimong panimalay sa tanang mga magtutuo asa man sila gikan Ginoo nga mga pundok o ilalom Ginoo sa United Church of Christ in the Philippines. Salamat kami o Dios sa mga unang pastors o mga lay leaders o mga members. Ng uban kanila nibalik na din ang kanimo, ang uban tigulang na nga sila ang ilahang himo dili gayud mawala tungod sa ilang nindot kaayong contribution. Ginoo, padayon nga panalangini ang pagdumala sa simbahan o mga ministeryo pinaagi sa pagpangulo ni Pastor Haydin o Engineer Junet Harabi o uban pang miyembro sa Church Council, leaders, sa naglain-laing officers sa Board of Elders, Deacons, and Christian Educators, o ang mga miyembro sa UCM, CWA, CYF, CF, and children. Kabisan sa panahon sa pandemya, ikaw, Lord, magapadayon sa pagpadalangin o paglig-on. Lord, dili lang kanila, kundi as tanan na ministeryo sa United Church of Christ in the Philippines, Southern Mindanao District Conference. Aron, Lord,
nga ang ministeryo sa misyon na pinaniining bulana magapadayon. Ang paglaganap Ginoo sa maayong balita aron makaila ang mga tao nga si Kristo may manluluwas ug ang pagdala sa konkretong tabang finansya, human resources or kaon ug uban pang hinabang relief and goods niadtong nanginahanglan Ginoo ug uban pang mga tinguha nga among mapaabot o Dios aron Ginoo nga ang imo gayud nga misyon mapalaganap. Pinaagi sa dagtulo ka dagkong mga ministeryo, ang pagwali, ang pagtudlo, ug ang pagpanambal. Panalangin ni Ginoo ang United Church of Christ in the Philippines nga dili makalimot sa maong misyon. Aron Lord, padayon siya diha sa iyang buhat sa tukod o makasimbahanan, palapnag sa aming balita, tukod o mga eskwelahan sa pagtudlo o pagtukod o mga ospital aron pag-ayo sa mga masakiton. Padayon kami nagadol Ginoo kanimo sa pagdala o Dios sa nagkalain-laing ginahanglan sa imong katawhan labi na niadtong nagmasakiton. Salamat Ginoo, ikaw magaduaw kanila karon ug magahikap kanila samtang Ginoo sila nagasubay ug nag-uban niining mga pag-ampo. Lord, panalangini ang tanang magsakit tuha sa ospital o tuha sa balay nila karon sa ilang lawak. Ginoo, sa magasubay sila sa pag-ampo, gamhi sila o Dios alang sa imong gamhanan nga paghikap. Aron mo dagayday ang kainit sa imong kaayuhan ngadto kanila. Ug mga ayo sila, mga ayo kaming tanan diya sa among mga balatian, among mga minahal, among mga kapikas anak, among mga ginikanan, among mga kaigsuunan. Salamat Ginoo, ikaw kaayo kanilang tanan. Ginoo, ang mga panimalay nga naa o Dios sa kamingaw ug kagulanan tungod Ginoo sa pagpanaw sa ilang mga minahal. Upaya sila liguna sila o Dios na ining panahona. Labi na sa pamilya Ismadi, pamilya Humwad, pamilya Lofranco, pamilya Dungog, pamilya Pucarisa, pamilya Ordonez, sa daghan pang mga kaigsuunan, urong, o sa uban pa Ginoong mga panimalay, bisan pa mga kaigsuunan sa nagkalaing-laing kasimbahanan sa Central District o sa tibuok Southern Mindanao. Ginoo, hupaya ang ilang mga panimalay karon. Bisan pa ang Henson family, karon Dios mabati ang imong paglikon sa ilang kinabuhi sa pagpanaw sa ilang mga minahal. Liguna sila o Dios. Ginoo, salamat padayon ikaw nga mga maggiya o magpanalangin sa tanang mga pangulo sa simbahan. Aron Ginoo ang ministeryo mabuhat. Ikan sa mga pastors, mga lay leaders, conference leaders, and national leaders. Aron Dios ang ministeryo sa pag-ayo, pagtambal o pagtudlo magapadayon. Ginoo, kami nag-aampo sa mga pangulo sa among nasod. Gikan sa mga barangay leaders, sa city mayors, ug iyang mga kauban. Ngadto sa provincial governors, ngadto sa mga kauban. Ug sa opisina, bisan pa sa mga gobernador, senador, congressman. Ug ngadto sa pinakataas ang opisina sa presidente, sa iyang mga kauban sa kabinete. Panalangini Ginoo ang ilang mga buhat, o Diyos, labi na sa pagtubag, sa panginahanglan sa katawan, niining panahon sa pandemya, kauban ng mga doctors, mga nurses, mga kapulisan, kasundaluhan, pagpatuman, Ginoo, sa maayo, Ginoo, nga mga quarantine status, aron Lord, maundang ang paglaganap sa mga variants sa COVID-19 nga naa, Lord, sulod na din sa Pilipinas. O Lord, matabangan ang mga healthcare personnel sa pagdumala Ginoo o pagtagad sa nasod niining panahon. Lord, ikaw gayud ang maluoy kanamo. Kawas kanimo wala gayud kami Ginoo kadampan. Lord, salamat ikaw magapanalangin sa tanang mga kaigsuunan namo. Kalain-laing dapit Ginoo diri sa Davao City, sa Pilipinas, ug kadtong tuwa sa abroad. Salamat maabot ang imong kaluoy ug grasya ngadto kanila
ng imong pagkapion o pagpadalangin aron ang ilang mga buhat pagapadayon o Ginoo. Tanan Lord, ang mitugyan, ang mihalad, among salamatan, ang imong tubag, sa tanan namong mga pangamuyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O pamatay, Ginoo, among pag-ambog kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo, O Jesus. Salmo 24:1 nag-ingon. Ang Ginoo mao'y tag-iya sa kalibutan ug sa tanan nga naa niini. Iya ang kalibutan ug ang nagpuyo niini. Ampo ta. O Diyos, tag-iya sa kalibutan, ug sa tanan nga naa niini. Giuli namo ang gihatag mo kanamo. Panalangini intawon kini sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Dalaygo ng Dios mga igsoon sa iyang kaayo sa atong kinabuhi nga siya nagauban sa atong online nga pagsimba dinhi sa Metro Davao ni usang pagsimba. Salamat sa kinabuhi ug ministeryo sa UCCP Desires. Kita nadasig sa ilang mga mensahe ug mga sugilanon o pagdasig. Labi na sa pagpangulo ni Pastor Aydin Saga sa mensahe si Engineer Junet Harabi, Praise and Worship Team, ug uban pang mga kaigsuunan na nitampo alang niining mga buluhaton. Of course, ang atong companies, si Erica Panotes, ang atong Worship Director, Pastor Melvin Ramoso, ug ang atong Multimedia Ministry, Pastor Winzel. O ang sa mga kaigsuunan, kapadayon nagasuporta ka nato sa daghang mga pamaagi. Labi na pohon inibalik sa panagtapok o uban pang mga bulaton sa recording. Salamat sa inyong tanang mga prayers ug support. Mangaliw kita gikan sa sakit ug matagbo sa atong mga financial nga mga panginahanglan. Dalaygo ng Dios, mga igsoon, nga padayon kita diya sa buhat ug pangalagad. Labi na ining bulan sa Agosto, ang bulan sa misyon. Laygon ang Ginoo. Amen. Jesus, hingpit nga gugma o kaluoy sa tahanan. Mapuyo ikaw nindog
Magaampo ta. Dalay ko nung mahigugmao ng mga Diyos. Nagapasalamat kami diha kanimo tungod kay imo kami nga gihatagan o gipadungog sa imong mga pulong. Kini nga mga pulong mutuhop sa among kasing-kasing ug hunahuna aron maipadayag namo kini ngadto sa among mga kaigsuonan, Ginoo. Tabangi in taon kami nga malikay kami sa kadangog sa kalibutan ni ining panahona. Samtang kami magapadayon sa among pagkinabuhi taliwala ni ini nga pandemya. Salamat o Dios tungod kay ikaw nag-ikstorya kanamo pinagi sa imong mga pulong. Salamat tungod kay ikaw nagahatag kanamo ug kusog sa paglahutay ni ining among kinabuhi karon. Ug salamat tungod kay kini nga mga pulong makatabang kanamo, Ginoo, sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Dili na mo ma-express among dakong pagpasalamat nga naha kanimo. Busa niini nga higayon among itugyan diha kanimo ang among kinabuhi o Dios. Natapos namo ang among pagsimba, apan dili matapos ang among pag-alagad diha kanimo. Among gipaabot ka, Ginoo, sa imong pagbalik. Ug andama kami kanunay sa tanang panahon sa among kinabuhi. Lig-una lamang kami sa bisan unsang pagsulay o hagit sa kinabuhi nga among maatubang karon. Nga makapadayon kami nga mainiton sa pag-alagad nganha kanimo. Salamat o Dios. Kining tanan among giampo o gitugyan diha kanimo. Ug karon panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo, magmaluluyon og magmanghinatagon unta siya diha kaninyo, kahimot-an unta kamo niya ug hatagan niya kalinaw gikan karon ug hangtod sa kahangturan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace, and give you peace, and give you peace, and give you peace. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you, and be gracious